Sugod karong Hunyo 1, tanang mga magtutudlo sa mga public school dito sa Central Visayas kinahanglang mo report na alang kini sa ilang orientation, training o uban pang pagpangandam human gipahibaw ni DepEd Secretary Leonard Brunes nga sa Agosto 24 magsugod na ang klase sa mga public schools. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Babgi klaro ni DepEd Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga diha sa pagbalik sa mga magtutulo sa pag-report karong Hunyo 1 dili kinahanglan nga moadto sila sa ilang mga tunggaan kundi ipaagi lang kini sa online o di ba sa mga bisan unsang paagi sa komunikasyon. Samtang nihimo usab ang DepEd 7 og pag-survey lokop rehiyon kalabot sa unsang modalities ang ilang mamahimong magamit diha sa pagpanudlo. Samtang nipaygayon usab sila og survey sa tukma nga pamaagi nga mamahimong sagupon sa mga magtutudlo pagtudlo diha sa mga estudyante. 94% na sa mga prinsipal lukop sa Rehiyon 7 ang nakapili sa pamaagi diha sa pagtudlo. Sagad sa napili labi na sa mga rural areas. Ang face-to-face gyud anaw sa blended type kun adunay face-to-face o nga may learning from home usab. Pipila usab sa division nipili sa online. Matod ni Jimenez tungod sa new normal nga sitwasyon, gimugatan nila nga mga essential lessons sa itudlo. Sa mga mupaygayon sa face-to-face, siguroon nga masunod ang social distancing. We want our principals also to own the kind of modality nga ilang i-implement sa ilang school because I believe by owning the kind of modality, they already have in mind what to do and what to prepare. Even the learners, we ask the pulse of the learners as to what kind of modality that they want also. Sa dili pa magamit ang mga tunghaan, siguro usab nila nga i-disinfect kini. Ilabi na kadtong gigamit karon nga isolation o quarantine center. Misugyot usab si Jimenez sa mga lokal nga kagamhanan ngang ilang pondo alang sa special education. Igahin sa pagpalit sa mga reusable face mask alang sa mga tinun-an og pagtutudlo. Lakip na mga sanitizer, thermal gun o guban pang gamit pagpakigbatok sa COVID. Mona, this is now, this is a very challenging school year because we are now implementing the new normal. So not only the teachers will share their expertise in teaching, even our parents, our stakeholders. So we need help. Bob, giandam na usab karon sa mga kadagkuan sa DepEd 7 ug sa mga magtutudlo ang bag-ong learning self-kits kon self-learning kits lakip na usab ang lesson guide materials alang na sa school year 2020 to 2021. Samtang diya sa social media account ni Dr. Jimenez ug sa DepEd tayo gipadangat ang mga pagpahibalo kalabot sa kalambuan pa sa maong ahensya ug ang pagtubag sa mga pangutana nga gikan sa mga magtutudlo, ginikanan ug mga tinun-an. Bob. Thank you so much, Fee Marie Dumabok, sa imong live update.